The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, ug kini under the Balbido Evangelistic Ministry, ug niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Okay, I hope anamos may panglawas kaninyong mga subscribers, kaninyong mga isig ka magtutuo, o atong ipadayon ang atong pagtuon niini din kita mohunong kagahapon. Okay, palihog pag abri sa imong Biblia di sa Filipos 4:7. Philippians chapter 4 verse 7. O kini na kanayon, and the peace of God, which surpasseth all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Balik na butas Colosas 3:15. And let the peace of God rule in your hearts. Now, kining rule in Visayan is paghari or paharia. Nagkahulugan kini sa in English, it means to control the activity of someone based presumably upon correct judgment and decision. So, it says, and let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Now, diya sa Juan 14:27, nagiso ka na kalinaw ni Kristo. Diya sa Juan 16:33, kalinaw ni Kristo. Now, peace, ang kalinaw, tagamtaman lamang kini, maangkon lamang kini, gikan sa pulong sa Dios. Huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Now, this peace is a volitional benefit. Now, kung doon tayo kalipay, we also have peace, right? There is contentment through it. So, diyan sa Filipos 4:11, nagisod ka na yung pagkakontento. Contentment. 2 Thessalonians 3:16, now the Lord of peace himself give you peace, always by all means. The Lord be with you all. Now, sa diha nga kita makaangko ni ining kalipay o kalinaw, regardless of circumstances, musugod kita og pahimulos. We start enjoying the personal sense of destiny. Now, sa atong Kristiyanong kinabuhi, we are to apply sa nagandahing mga biblical principles, mga prinsipyo sa Biblia, aron sa ingon niana kita maka-cut-on and get more acquainted with God every day sa atong kinabuhi din sa kalibutan. That is the process to grow spiritually. 2 Peter 3:18 upon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, to make God's Word and God Himself real sa atong kinabuhi, kini, mao niyang proseso is what is necessary to go through. May hinungdan that we should always ask ourselves niining pangutana, what is running my life? Or what is
my number one priority in life. Now, ang husto gyud tukmag yung tubag yan, should be Bible doctrine. Remember the principle. What you prioritize in life is what runs your life. Correct? Kaya, abinin mo, apart from all this, ang mga katauhan karong panahon na are getting more hedonistic. Noon sa maning pagka-hedonistic. To be hedonistic, paminaw, is to be a person whose priority unsang iyang pasiuna and who just seeks for entertainments and earthly pleasures in this devil's world. Mao nang hedonistic. Ang iya lang yung kanang pangitas kinabuhi mo, mga kahilayan, mga kalipayon nga kalibutanon. Now, mo na hedonistic. 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Di ba ni ka na? Nagkinabuhi kita pinagi sa pagtuo, dili sa atong makita. Now, kita kung mga Kristohanon, gimanduan sa pulong sa Diyos to seek those that cannot be seen. Kanang dili makita, kay kaning mga butang di makita, mao na ang eternal, dayo na. Not those that can be seen. Kaya nga naman, temporal naman sila. Kanang dinhir na nakutob sa kalibutan. O subuong yun panandungon nga labihas kabaga sa duot sa mga katawan niyang kalibutan na moingon nga to see is to believe. Diba? Mao na ilang kanang filosofiya. Now, they would believe through what is perceived sa five senses nato. Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch. Mao na, kung unsay kanang mabati ba niining 5 ka mga senses, mo na ilang basihan nga sila makatuo. Now, balik taga to Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Peace, irene, kalinaw. Kining irene din nakahulugan, state of freedom from worry. Hindi pagkagusto niya na nga malingkawas ka nini mo pagka mabalakon. You see, mo na ang irene, ang peace, kalinaw ni Kristo. Buot sa Dios nga muhari kining maong kalinaw ni Kristo dinhi sa atong kasing-kasing atong kinabuhi. This kind of peace, paminaw, this kind of peace is not an option but it is a command. Mando kini. Always remember that you are now a believer. Basig nang kalimot ka, magtutuo ka na. And that you are mandated, gimanduan ka to have this peace being mentioned in Colossians 3:15. Peace. Mao ni atong tutukan kining bahin o kalinaw. Adto tas John 14:27. Nagkanayon kini, peace I leave with you. My peace, na kanunay ginang gisgutan karon. My peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Na. Unya adto ta sa 2 Tesalonica 3:16. Now may the Lord of peace himself continually grant you peace in every circumstance. The Lord be with you all. Na, peace. Philippians 4:11 po, nag-isgot og contentment. Not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. Kinsa man nagsulti nini si Apostol Pablo. Unya, kung kay panahon, padayon dito sa versikulo 12 niya na. So, Philippians 4:11, bahin kini og pagkakontento. Ako malikon na guto,
sa gisulti ni Pablo, not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. Now, kita gong mga magtotoo, makaangkon kita niining maong matang sa kalinaw, which surpasseth all understanding. Kining mga butang nga dili imposible. Kaya mo ni mando sa Dios. Kun ikaw mo sunod sa mga pamaagi niya nga iyang kanang gilatid diha sa iyang mga pulong. Mao ni nga itong gitunan. Unya ato ta sa 2 Korinto 8:9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich. Now, kining peace nga itong tutukan, mao ni ang grasya nga pagsangkap sa Dios. Grace, it's God's grace provision. Alang ka na to. Now, these things that we are talking about, kining atong tutukan, peace, grace, etc., mao ni gitawag og volitional benefits. Kita nimo? Volitional benefits kini. Now, atong ipadayon ugma kining pagtutok bahin ining peace. I hope nga naka po ka pipila ka mga prinsipyo din sa atong pagtuki bahin ini o atong ipanginaw nga pinagis pagahom sa Espiritu Santo pagtudlo kanimo sa iyang kamatuoran, makaangkon ikaw niining maong matang sa kalinaw. Amahan na mga Diyos, salamat. Yung grasya nga mong ipahimuslan nga dawa, grasya nga buhi pa kami, grasya nga imo kaming gihatagan nining kaygayunan sa pagtuon sa imong kamatuoran, grasya nga kami makapadayon pa sa among Kristohanong pagkinabuhi ubos sa pagahom sa Espiritu Santo. Salamat niya mo Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.